Asa na unta nga moyo ron ani? Tara agad tawa sa kalbadangan. Ah, di ko niya oy, katol kay na. Kaarte po di mo. Di makamrot lang ng katol ang kuan. Badyang. Asa man day ang atong duha ka kauban di ay? Nasa idol. Ubog pa to. Kaya baka uli. Ay, sani. Tuwag mati, tirada po to siyang uyab. Lain kay silang duha. Ipahawa na ta. Wa to sila kabalo. Sawa mo na to ni pre. Mga gutom naman kayo ko. Ako pag gani. Ako sa badyang ra oh. Ikaw na yung makawala na. Pagpuyo ra gud mong duha bi. Uy, hala. May aktor ba oh? Saan na na pre? Bigyan na to na. Bigyan yung mata. Mura yung dako. Ayaw. Ato nang dilinsahan og sinsilyo. Boss, boss, boss. Atang mga sinsilyo, mga pagkaon na. Boss, gutom na kayo boss. Maloy, hintang ka na mo boss. Hindi na boss. Hindi na ba? Gutom nga yun boss ba? Ayay, nikuot na pre. Kakaon yung taan ni. Siya juga kayo dol, mawala gyud kwarta nako. Salamat boss, dako na kayo ning tabang sa mga. Ya ya, pasa na ko. Pintahon sa nato pre. Na! Trisa! Ah, eh, tagpiso ra taan ni. Unsa may mapalit na to aning 3 taon eh. Uy, na. Sakinan oh. Pre, naisip nyo bang naisip ko? Sure ko nga daghan ka ni kwarta pre. Manglimos taan eh. Pre, niabri ng pultahan pre oh. Pre, kwartahan kini oh. Kwapo kay sapatos. Pre, tibay kay pulma pre oh. Dalawang kalo, puro cowboy. Boss, boss, boss. What's up mga slap soil? Putak igit si Taguro man ini. Kwartahan man kasi Taguro bay. Mura man si kamatayan. Kamatayan bitaw ng naong nimong buhanga ka, buklan ta karon. Ayo taguro, yok na gani. Pagpuyo ba? Ano nagkalat-kalat unom diri? Hugaw kay mo tan-awon ba? Boss, gipalayas kami sa mga gipuy-an, boss. Agoy gipalayas, basig wa mo kabayad. Wala gyud boss. Taga mi pagkaon taguro bi, gutom na kayo ba. Ako na niron. Daghan kay mo gibuhat sa kuha nya karon mangayo ra day mong tabang sa kuha. Taguro, pasayloa lang mi sa mong nabuhat. Di lagi mo balos si muha. Sus, nala po ng mga istorya ninyong bot-bot. Uy! Ay sa! Uy! Ay, ayaw mo, ayaw ko nit ba kay mahugaw ko. May problem may ay sabi. Boss, maloy ka boss. Sige na boss, gutom kayo boss. Himuan na lang mig mga batos boss be. Gutom na jud kayo ba? Himuog mga batos. Pwede, pwede. Boss, buhaton na matanan, boss. Tabangin lang taon mi, boss. Sige, sige, sige. Tabangan ta mo. Biran mo. Sige, kunin sa kami. Kay mahugaw ko. Ano ka? Boss, salamat jud kayo boss. Sige na, sige na. Tama na ng mga pasalamat. Okay na. Kung mabatos na mo, ay sabi, unsa man ang mga puro man ninyo mga bulingit man kay mo. Okay ra mo siguro among porma, boss. Tanawa daw ni akong purma og inyong purma, bagay ba? Saan na na boss? Wala man mi nga na nga mga gamit boss. Putik ka may problema na sad. Boss, palitin mi ang sapatos bi. Boss, apili pa ng kalo, boss. Mga ambisyoso po kani mga gagmaya niyo. Kanay lang, kanay ko'y kwaon. Ulat mo diha. Unsa kay hatag niya sa to pre? Sure ko kay tagsaan tag sapatos ato. Pang! Aw, okay kayo. O, dara. Suotan ninyo ni Sanina. Mao ni magpamatuod. Mga batos sa tamo. Salamat kayo boss. O, dara. Suota. Buhat sa ina, boss. Ay, bagay kay kuha, oh. Boss, ako boss, ako boss. Pagulat diha. Zero kay ka. Suota, oh. Boss, salamat ninyo. Atsip kayo. Atchop sa imong mata. Boss, ang ako ah boss. Daray mo, oh. Suota. Boss, salamat kayo. Good shit kining t-shirt pa ba? Ay, unsa pa? Tara. Boss, ayun na boss. Sa may problema nimo? Mga ako sa boss, gutom kayo ba? Na. Ano, Max kang buanga ka. Bago ba kita nagsabay? Mga di ka pagkaon. Boss, maluoy ka, wala pa mi pamahaw. Yeah, sula ni mga gagmaya ni gitagaan na yun kung yung problema ba. Pero taysa, ayaw ko ninyong tawagag boss. Nga naman, boss. Bago pa kay kong ingon, ayaw lagi kong tawagag boss. Kung sa may akong tawag si Moa. Sukad karon. Tawagan ako ninyo og master, ayaw ng boss kay kumon ra kayo. Kasabot mo. Matik, master! Ay, sorry, master man di ay. Hmm? Last na lang gyud ah. Tawagan pa kog boss, black eye gyud ka. Tara, mga unta. Eh, tasa master. Unsa naman pod? Nga na namaktas man tangan na makasakyanan. Ay, tama din no. Ay, pa, uy, tara. Pre, tara di portahan pre, kibiyaan to sa Arman. Okay, pre. Uy, uy, tama kayo. Uy, uy. Ya, okay na mo diya. Okay na boss, larga. Ay, ako yan, uy. Uy, uy, tama ko. Uy, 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 tama ko, boss. Uy, uy, uy. Boss!